Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Leman, badbari siya. Leman, huno nga ka na. Dili ka ingon ni Ana. Palihog. Hubuka ang imong kasing-kasing. Ang Dios dili mo tugot ni ining rebelyon. Hilom, Papa! Leman! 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 Hinantumi. Dili! Dili! Bisan kinsa! Ang mudaming ni Nephi, mahiyagom sama sa iyang nadawat! Leman! Leman, palihog! Muhangyo ko nimo. Dili! Bisan dadaan lang na ko siyag tubig. Sige! Nephi! Dili na nimo kini maantos! Ang Ginoo motugot nga iyang ipakita ang iyang gahom ngadto sa katumana sa iyang pulong. Diin siya namulong mahitungod sa dautan. O Ginoo, palihog! Tabangi kami sa among pagsulay!